Hi guys, good morning. Welcome back to my channel, Charlie's Live Show. So, for today's vlog guys, ubanay ko ninyo mo adto sa merkado kay mukaon ko. It's as cheese na niya, wala pa ko ni kaon. So, ubanay ko guys, let's go! Karon, nangigawas na ta. Napansyutilaok sa manok. I have here payong with me and of course, face mask. Pero for the sake sa vlog, dili ko mask sa para makita ako ang beauty ko nung hay. Diyata karon sa lumbang. Tingin sa kaliwa. Walay sakyanan. O, pari ko pa dong. Okay? Everyday ko ani maglakaw-lakaw guys. Pero hangtod karon watch ko pakita pa og uyap. Siguro kanina siguro siya ako mauyap. Siya sa tayo pa nga na to. Ano may siya sa previous nga ko lang vlog. Okay? Napa. Nasakpan nyo ko na. Ano pa nga na to? Christopher. Christopher. Hangga. Anong dito? Good morning. Gaw sa magkadiha. No Wi-Fi. Okay, ako sa kasamok-samukon din. Nasaman. Wala sa to i-challenge mo. Nasaman. Magdang twister tagarol ang balay ni Bilay Libat. Okay? Say it 5 times faster. Ang balay ni Bilay. Paso. Ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Bilay Libat. Sa'yo. Bastos lagi ka. Balik! Ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Bilay Libat. Bilat lagi dun. Sipiat. Thank you, Ta. Pohon po. Okay, Sige. bye-bye. That's Tata. Okay. Lewat siya. Okay. Thank you, Ta. Siya na siguro akong forever. Bye-bye, Ta. Kita. Mulago na ko. Kay medyo init na, ipaningot ko. So, this is our place, Lumbang. Ako na siya yung toyo. Okay. Guys, di sa lang ko magpayong kay basing magtuo ang mga tao gasingkil ko. Okay. Medyo doon na tagaron sa merkado. Hi, te! Say hi! Si Ate Mercy na o si Kuya Jaime. Pakita. Awaman. Ha? Bye-bye, te! Magpasa ako si Kuya Jaime. Okay? Ari tagi sa likod. Di na lang tato sa merkado, okay? Mag-face mask ta. Okay guys. Mo na ang padong gid sa merkado. Diha nga eskina. Pero ingon ko ganina, ari ko agi sa likod. Ana. Diha. Medyo init na gid karon. Sagdi lang, hindi palagitaan ni mga itong. Okay? May pa ang kanding, wala pa siya ingon nga ikapoy. So, nata diri guys, arita diri aki. Okay? Medyo dool na ko. Kani actually sa likod ni sa merkado. Okay? Okay. Naanagin ko diri guys. Mukaon ko. Hi din! Gausa ka? Di, say hi! Hi! Ulit tao ka di! Ulit. Ulit. Okay. Nako, challenge ni mo din, be? Okay. Say, ang balay ni Bilay Libat, kalima. Pas-pasa ba? Balay ni Bilay Libat. Sunod, kalima. Balay ni Bilay Libat. Sunod pa. Balay ni Bilay Libat. Sunod. Ang balay ni Bilay Libat. Sunod. Balay ni Bilay Libat. Sunod. Balay ni Bilay Libat. Aha. Ha? Sana. Wow, makita ni ka yung uyap. O napon si Ate Nining. Gawin sa kate. Ha? Si Oliver po ang to. Actually guys, ari ko din kayo mukaon. Okay? So, see you later. So guys, daan ako sa amo ang merkado. Ang Kalapi Public Market. Okay? That's it. Mauna siya. Hi! Hi sir, asa ka pa dong? Ako amiga, gwapa, maestra. Asa ka sir? Ay, palikon. Bye-bye!
gikan ako karon sa merkado. Wala lang ko nag-video kay na may music dito basta mag-copyright ta. Okay. Ako'y dakaron, so di. Padung nako karon mo uli. Medyo kapayong nako kay init na. Pwede pud ko magsayaw-sayaw ani og singkel. Uban ta guys, padung nako mo uli. Sa mo kung napansin mo, kipaningot na ko kaya medyo init na gyud. Okay? Naalat na dire sa amo ang place. Alright guys, nakauli na ko karon. Medyo kipaningot sa ko. So I hope that you enjoy mo sa hawang vlog for today. Please subscribe and don't forget to hit the bell for you to be notified for my upcoming videos, okay? So, bye now! Thanks guys!